Uy, familiar man kana nila Pocahontas, no? Snow White, Peter Pan, Cinderella, Mickey Mouse ug uban pa. Kana siya produkto sa kanang gitawag na Disney. Pero ang pangutana karon, nganong nay Disney sa atong panahon karon? Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Mga ka-nation, ang Disney usa ni siya ka American multinational mass media company. So kini siya no gitukod sa duha ka magsuon na mao si Roy Oliver Disney ug iyang igsuon na si Walt Disney. Sa sinugdanan aning Disney mga ka-nation is gisugdan ni Walt Disney. So kini si Walt Disney no usa bitaw sa mga magsuon or founder sa Disney. Siya usa ka animator ug nagasugod na siya og pag-animate katong year 1921. Nagabuhat pud siya og kanang gitawag na mga short film pero na-bankrupt ra gihapon katong year 1923. Kana mismo nga tuig October 16, 1923 gitukod mismo ang Disney. Pangutana karon nganong natukod ni? Kung kahibaw mo ang una nga ginabuhat ni Walt Disney nga short film is na-bankrupt to siya. Okay? So iyang giadto yung igsuon nga si Roy Oliver Disney nga bag-o pa jud naka-recover sa kanang gitawag na tuberculosis. Ug sila nagsabot na magtukod og usa ka kumpanya nga kini siya tawagon og na-brand subay or gikan sa ilang apelyido nga Disney. Sa paglabay sa panahon diha ni sikat ang Alice in Wonderland ang nag-produce ani ang Disney. Kining Alice in Wonderland atong ginatanaw karon dugay na kaayo ni siya mga ka-nation. Ug sa paglabay sa panahon no namugna kanang gitawag na Oswald the Lucky Rabbit. So si Oswald Rabbit ni siya no. So kini siya short film ni siya. Og paglabay sa panahon kini si Oswald no Rabbit nahimo siya mouse. Og pagka 1928 kadto siya si Oswald the Lucky Rabbit is naotro og mahimo na siya og Mickey Mouse. So kana Mickey Mouse familiar man no pero kani siya nagsugod didto sa the Oswald the Lucky Rabbit. Year 1934 namugna ang Donald Duck. Kini nga tuig ang first appearance ni Donald Duck. Tungan po sa pag-announce, sa pag-publish, sa pagpasalida sa Donald Duck no katong 1934 diha pod gi-introduce sa Disney ang Snow White and the Seven Dwarfs. Katong 1934 is gi-announce pa no wala pa gipasalida. Kay after 3 years pa no gibuhat ni siya kaning Snow White and the Seven Dwarfs ug after 3 years pagka 1937 gipasalida na gyud ni siya. But pasabot ang Snow White and the Seven Dwarfs is 3 years in the making na siya mga ka-nation. Og paglabay sa mga panahon pagka year 1950 diha na nigawa si Cinderella og sundan pod ni Peter Pan katong 1953. So grabing achievement sa Disney no naghatag ni siya glingaw na entertain ang mga tao sa tibuok kalibutan naagi sa ilang gipang buhat. Og pagka December 15, 1966 namatay ang usa sa founder sa Disney. Siya si Walt Disney. Yung edad 65 years old. Gisundan ni siya sa iyang igsuon na si Roy Oliver Disney namatay pod katong December 21, 1971. Pero sa likod ana mga ka-nation na bisag namatay ng mga founder sa Disney, padayon gihapon ang legacy no. Hantod karon sige gihapon pagkakita og mga salida nga under sa brand nga Disney. Okay, so unta namin learn bisag gamay mga ka-nation itong gibuhat nga content karong adlaw. Daghang salamat sa pagtanaw ug tutugot sa sunod. Bye.